Maayong adlaw diha kag madamlag ato sa isagit og kusog atong ubang kaigsuonan. So unahon nato silang Brigido Inquilino, si Rex Antonio Agab ug si Attorney Edin Pospos, ato ni mga banggiitang classmates sa una sa college. Shoutout niya diha tanan, og mga hilig po ni sila sa mga physical activities para nato. So amping lang ta kanunay. Sunod si Wilbert Partusa, bro, shoutout diha bro, ato ni kinakusgang iladong rapper diha sa Samongita. Kumusta? So karon kag madamlag atong pangutana mao kini. Unsay buot pasabot sa pasumbingay nga walay tubak sa asin? So please tabangay ko guban ninyo ani og ako Osbon walay tubak sa asin. So please comment lang gyapon sa ubos katong na mga idea. Yuteng pahimangno, ang milagro gasugod na sa problema. Maong kung naa kay dakong problema, ayaw kawalagana dawata nga adunay milagrong maabot sa imuha. God bless kag madamlag og daghang salamat ninyo.